Okay guys, na po ta aning video nga natay manok kay ato unta ning ihawon kay dako-dako tambok-tambok na ug aton ta ning ihawon pero naluoy man ta ko ihawon ako ni kay puti mo gud tamboka may na lang tani upa-upa sa ato ang bay nga mungaan atong haplay-aploy yun kay lami ihawon lami po dili ihawon lug kunang manuka ba kusog kay mulugnot no so kay mulugnot kisay-kisay ng tiil kay tanod ba unta ni dili man siya kuan tanod kay ba kanang dili siya idlas pero karon mo mahadlok lang siya ihawon hinoon ug diri ato na lang ning ulog-ulogan ning manok kay para dili siya mag lihok-lihok dili siya magkisay-kinsay kay gawna ho na gyud ako ihawon kuhaan ta na kog tapay ako na lang isa-isa puti mug atay bitaw ning manuka bitaw so karon akong ipakita ni sa video nga lami unta ni sabaw pero pait og unod dire na siya tan-awar gyud na siya nakakita siya ang dagway di siya mahawa sa kamera siya lantaw kay tawag ko na lantaw na siya sa kamera kay nakita ko na yung dagway nga maot ka sa tanan paduulon ta nako pero di mo siya muduol kay nalingaw sa lantaw siya hang naong bitaw lantawar gyud ni guys siya kuan siyang kuan lantaw na sa kamera di lang makita yang ulo kay nakuan man ko sa kamera niduol mo kay na siya lantawan niyo guys tanawa ako to paduolon dili siya Uy, ituhik mo manok.